Hi guys, good morning sa inyong tanan ug happy Sunday sa atong tanan guys. So ngayon ang pagkuha na mo sa birthday ni Uncle Dandan, naghikay namin nangaluto na ang uban. Unya nagluto pug ko sa kanaang atay, sudan daw ni sa pamahaw ingon si Uncle Dandan. Luto na siya, ang pagkaon na lang sa ila ni Uncle Dandan to sila nag kuan dadto sa niya nag kuan sa litson kay naglitson man siya. Unya, naluto na po ang spaghetti si Auntie Mercy ang nagluto dani guys. Si Saysay mahaw na po na siya diha iyang sudan sayo na siya nag adobo sa talbo sa kamote kay kana ang bata wa man da sudan. So, moy gusto sa bata nga nay lami-lami adobo. Nya gihikay na po ni Auntie Mercy ang Hi guys, good morning. Happy Sunday sa inyong tanan. O belated happy birthday Dandan. Karon niya gi-celebrate iyang birthday. oh nya i-advance po kuno nang dandan ni Auntie Mercy da sana all. Sana all bagyo. Duha day mid birthday di ay. Ay kuno ka mong cake paliton. Hala ka. Hinayan ka. Apil day ka sa celebrate ni di ay. Agay. Ha? Ay, Talaga? nayati gini ay. Hinigit si Princess gyud lagi. Duble gini ni kay presintan na ni birthday. Presentar rin birthday di ay. Isagol na ni Auntie Mercy ang patata sa manok. Manok ang sagulan ani guys. Ako nang i-ready daan. Daghan-daghan day ang lutoon day karon. Kaya po Magluto pa mig siomay kay nagpalit man po siya kulandan sa siomay. Magluto pa sad sa umba. Nya paklay dayon onya na lang paklay. Nya ang salad pod kagabi ako na pong nabutang din sa rep, so ready na gyud na siya ang kanaang salad. Ay ready na para bambam. Nagahi siya ang uban kay dito siya nabutang sa kuan. Freezer na ko kagabi nabutang. Dili ni daot ni katong sabaw bitaw sa kuan 2 days. Ayaw to ilata to sa kuan. La ko ra bagirep. Ilata na sa yan, maghukad na ta guys kaya para makapamahaw na sila kay ana ang ito na baya. Udso na udso. I love clean ni. Ito ba ba wag na? Si Rich, mo nga ba ako tae? Wait man. Agoy. Isko na mong bata. Oy. Ay, tayo din yung taklo sa'yo. Mama. Kasi mo papa. Ha? Kani na lang oh. Kani ra oh. Ako sa silang tawagon guys. Di aras nila diri naglitson sa payag ni Janjan. Wala pang gipan awa pa din nila natuyok di ay. Pamahaw sa pamyahaw sa pamyahaw. Ilang gitahi ang kuan. Ato na daw may magkaon guys. Kay di nila mabiyaan kay basing unyag tangagon sa iro na. Litso na gitangag pag iro. Ulam na naging bato pa. Dako ging kuan. Nakatara sila usyo ko na. Diyan dito. Sila sa to ni Jose ni Janjan naghinlo pag sila sa tinae. Naman na to na ibutang. Ha? Wa man dinhi man mi kaon ako banan man mo pagkaon unsa day ka nga pa man sa binangaon.
Nga dinhi man mi sa dagkaon. Oh, dinhi rati. Dinhi day may magkuan sa iyang kuan ni Janice. Dari ni mangyaka. Yaka gini ay. Ay, ito ay lamisa dito ko. Sa atong Ay, kamerang kahoy. Kamera. Kalibo po. nasa ini do. Atang ini dulu. Ini do natin. Ay, kon tutong banig ma. Oh, ko ako. Oh. Ako na mga dito. Dili na mo ihatnig among pagkaon guys kay kana ang wa pa man nila misa o nawatay katungtungan nya diha pod na ay mga kahoy munang sugnod sa litson. So diri mi mangaon baka ni o mga tulog. Natulog. Tulog sa ta? Man ka ang tulog. Dali na mo mga lalaki. Blessing. Dan dali na. Mon. Alin na mo, alin na. Eh? Ang banat ng isi tatay dandan. Ay nabag. Unya na na. Permiro ngong ate Merce, permiro daw ngong iti mo sampiton nga lang ni tatay dandan. Eh? Ayo lagi tayo dah. Agba. Nagkatay lingkan jud ni kuan. Antonia. Tatay dandan. Ay lagi sigat-sigat ki pas mo ka. Pas mo ka jud na. Pas mo. Nako ginoo. Happy kami sa namang. Richland! Ako na, si Richland na? Hindi na naman, dagan-dagan mo rin eh. Dia na naganda sa balay mo. Ha. Kita kluban ni mo wala. Ito tangagin. Kasi Kayagin to sa iruin. Ay lang. Iring de ay. Guys, mga ano ni Pagwat sa diha sa ako sa kalandan mo. sigaan. utrohan pa nagtahi dan di na. Ha? Inana na siya? Me! Sama ni si Daddy nga. Dali na di! Lubay na to kay malangaw. Tugtahanin niya. Ang tanglad na di ang tanglad. Nara diamon? Pwede na. Dali. Dali, dali ba? So, igatan kayo kasta ng basig. Nagliha man din. Sige na, Kor. Pagpanalangin na, Kor. Amen. Sima kisakay sa ilas. Mahautan ninyong kanan, guys. Kuksi. Kalitro. Dua. Mahal pa Kay dyan. kaligo sa baboy ang isa. Yan bakso na yan. Nara. Basa rin niya. Say. Kaya mahuman ni Kaon matulog. Oh. Basta Dito ang kulong.
Kung ako, Abay ni mami kay aron mahungitan. Kaliko. Dan, di na ni mahungitan ni mami ba? Ay, tinulan yung plato. Agad Kami ni. nakadoon. Gumitin na Atay mo nila nila. Atay. Sirada ba yun? Pas kita lagi. Birada dayon. Ay naraw. Hangad na lang siya, ma. Ah, Hangad siya. Bawal tayo sa mga atay de. Huwag nang ipili ko. Di mo atay mo. Ay, atay, di na, ma. Kaya atay pa ni mami yang atay di ko. Pero kasi kasing. Eh? Kanay. Delikado na eh. Kauna na yung kasing dati. Ini mo guni. Sa kidney ang. Makadugang mo sa kidney da. Ma, kadugang sakit ni. Ablo, agsangan mo kini. Kalami aning atay dan. Di kun sa pagka klase nga atay. Ang hard dahil na mga marinig ko. Lang ta guys. Ang heart daw. atay ra. Atay ra daw. Uy, atay ya. Hard. Ano? May baso lo kasi. Di ba tangko? Pag ikaw na din sige, mapas mo tayo. Ala. Intradabdab kita na ni bagay lain mong timpo. Tugaan mo sa kati. Parang ka bete ka mangon bete ka. Mabasa na diha. Loy. Hindi na isa tayo ni. Nga Richmond uban-uban din ni. Mga tagahan na ka. Lablab yan ako, mama. Lablab Sa naon mo ba lang ang Pre, ilablab ta. abi na ko nanguan kagabi. Unsa dito imo gidampa-dampa gabi le. Bangon mo kagabi na ginanay na no. Wa ba ya kahilaman apa ka sa ligi. Patay, ang video. Nang dampa dai, nang dampa. Hindi ko ba? Umangali ko nagmataga. Di. Dito. Hadlok na ganun. Yan sa likod ni. Nutok ana. Video. Ko nga. Namakit ano siya. Andyan dyan. Sadya na makitaan. Nagkadlok ba? Tok ana ka ganun. Ano, nangilag na. Ay, masarap dyan. Sa mundo. Sarap naman yung video. Diyan mundo ka. Agad. Stop. Uy, Naman, yabot na lang. Wag na lang. Huwag niya ka yabot na lang. Pait-pait. Sayo ng kamay bugnaw guys. Ito sinangol. Na, unsa ka na ba ko pang ilisan? No. No, mga Mura mo na ba? mga tiaw ah. Baso lang bebe. Ikaw say. Meeting mo. Okay. Manag po. Wah. Ano ka? Pamahaw ka guys. Kaon tatanan. Iya, iya. Ito dong. Be? Cuman. Am. Ano siguro susunod na? Ha? Glaka na. Na. Iyakan. Palayo na nila mo. Parang hindi nagustuhan niyo sa mas ka ba? Ya, pa man nagagatot. Nabayaran mo to? Kamang ba yan? Balay ito Bakit ito? kagandang naman Sa pali konlay. Papa. Apa po, doon si Mami Tata. Dili man nagsabot. Doon sila sa silder. Iba ka nang taan mo sila din pa ino. Kung nababakla yung gusto, mga exercise mo. Ano dire bukit? Doon sila si Mami Tata. Tubuan pa lang. Sudan. Ito yung gusto. Wa man ka na sudan dan. Kumakan sudan? Sudan ko. Wa sabaw. Stop lagi yan sa baw.
Ako yung kaunog ka naman siya sa anak lugar ko. At teka to lang yan. Pagkakasin. Ang kaon. Kasi ate. Bakit kaulo noon ka na? Hindi. Naunsa naman ako ni. Dapat man ako nagidong. Tawa. Natiro lang. Natiro. Babu jadi kay. Alam ko mo kasi dito lang ba? Pre, pagtayan ko sa nila dito, pre. Ah, iwa man ako. Alam ko ba? Hindi na gamitin ba kaya ito sa akin. Kapag mong panty. Dahil magsibak dahil. Dahil mo nga kagsibak. Ay, na may magsibak. Ay, tamis na lang. Kabo ka daghan. Wala ko mag-humot. Kapit ako, mayagit ka. Ay, kanawe. Di man ko. Gaon. Am ka din? Sige talaga. Ito, sinong pala? Wala na luto sa baba. Ay, ako lang Wala na ta tomorrow. Wala na ta tomorrow. Panty makalula. Dili. Ay, balik na yung klase umusay na. Tugod na. Hindi, balik eh. Inyo man tugod na. Ba't lang? Wala na, guys. Ako din ano. Ilang margin na. Ito wala pa tawag Pahipi si mama guys. Baling pahipi nga nagpatunga. Hoy! Huyawa di ako. Kuya ka ng video. Ako. Boy! Ay, pa yung Ay, bilya. Lalo ko yan na din. Ito. Boy! Alam mo, ayaw. Pero dito sa kuwan nga, ang vlog. Kuya, tignan niyo. Tagal na din. Gihawas na ni Princess ang kuan, shumay kay to sa tindahan. Luto na nya napa duha man ni siya kapak na ipuli na pud niya ang isa kapak. Ang cashier na dyan sa kapak insi. Yes. Ano ba kaya nakakalo na siya naka-sit na. Mm. Nakasit na. Oh. Nakasit na siya, nakasit. Gihawas na ni Princess ang kuan, shumay kay to sa tindahan. Luto na nya napa duha man ni siya kapak na ipuli na pud niya ang isa kapak. Ang cashier na dyan sa kapak insi. Yes. Ano ba kaya nakakalo na siya naka-sit na. Mm. Nakasit na. Oh. Nakasit na siya, nakasit. Naluto na ang paklay, guys. So ato na rin yung tabunan kay para madala na din ni dito. Nya kana ang minudo nga manok si tata na ang nagluto. Nya kanang kanon amo na ning dalhon din dito kay luto na pud ang ditson. Yung na may ilang tatay dandan guys. Amo nang panghakuto na mong kuan dala. Na tatay dandan dito ay naguna. Nara, nas mama. Na si Mother Earth diha. Uy, Ato na mi dito, guys. ito na sila. Ilan ni? Gunit sa kwa. Gunit sa kwa. Na si Ging Vlog dire guys. Ilang kuyog nililang gamatoy. Kuyog ang bata ang kamay, guys. Ay, sus. Asa. Siya. Managbo, sad ka na. Sa birthday guys. Pinabuing naman siguro na bali man. Daplin, be. Diri ka, Daplin, be. Mana? Bibe, pa Daplin, be. Pimersa, Daplin. Na sila Ante Mercy dia guys, og si kuan. Tiging vlog. Si Tita. Na
Libre na. So, abot na mi dire sa malay nila Tatay Dandan, guys. Nang mga bata diya. Na si Daddy Sherwin ug partner ni Titata. Ra. Ay. Ayo, sulod me. Na sila dir, guys. Siling la naman ma. Kanang ma, nanilhig ko silong na sila. Bongga kayong panit Tatay Dandan, guys. Sila diri, guys. Si Lola. Na si Tita Tata, si Ate Mercy. Nami dalaga, tora ni abot si Juby. Hi. Napod sila dira, sila Tito Jung, Daddy Sherwin, partner ni Tita Tata. Nara mong dalaga, guys. Diyan dira, guys, nga na siya limon para sa kuan. Siomay. Ay, iro gamay. Sa taas dyan, oh, dagko ka dyan, oh. Nga siya limon. Okay, para sa siomay. Natagak. Kumir, ganyan? Gana. Dagan ba ito? Unsa ka diha? Di na gamay. Gamay gali. Guys. Okay, so na ni Mamang limon, guys. Okay. Para na ipangkuan sa siomay. May na siya budget. Tagsa ka apikas ra. Isa ra ka slice. Tay dagko na sa babaw lang kay limabot dyan. Video ha na tuti ka na mga sukanti o. Yung bisita ni Tatay Dandan. Puro rasad parenting, guys. Ayun sa ni atay. Spaghetti, pansit. Si Mother Earth. Si Mother Earth, di mawala. Ang sauce di. Mara. Santa Mercy. Hello, guys. Among bali ng sosa siomay, guys, kay ginoko na makuyawan ni sa kanang among sudlanan. Dali. Amora ba na nabili sa mong gikuan? Permiro na mong gihimo. Isa na imong butangan na len? Ha? Manara isa? Oh, magkahit-kahit ra sila dan. Ano yung kuha na to? Pansit bam manok but may cake si Tatay Dandan. Birthday Uncle Dandan.
Doktor mo ay. Gali, magulang ka sa kuha. Kulangan na mo. Panalangingan na guys. Kaya para magbambam na dayon. Dapat baby boy. Baby girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Napadire sa daw. Nagkuha na sila guys. Guys, magkaon na ta. Bam bam bam. Maring. Na at senior na kulay ka ba nila? Tagbalay. Ganag dito. Makukun anak kita. Busy na sila guys. Si mami guys. Na akong mami nga gwapa. Happy birthday. Nguli na mi guys. Human na mi panagbo. Nya di BH. Bitaw. Sudlan man ni kanon na ato nang gidala kay wala na may sulod o nya. Napoy spaghetti gidala. Para ni Chichi og ni Queenie. Yang suludan ni litson gamay. Kaya wa man si Queenie og si Chichi na uban so naada ni ila kay makatilaw pod sila. Ha? Ay Ginoo ko Sirwin. Apilan ka pa nga huga naman imong habhab. Tingala mga tao ba? Ano mong dala, ibilin. Dala.